RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natao kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheng, 26 anyos, usa ka single mom, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kahimtang karon sa akong anak. Kayang kanigod na akong ka-live-in, maayo raman sa primero. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Sing, Oh, Carlo, niya naman di ay ka. sweldo din na mo. Ah, Nga, di lang akong sweldo. oh, ihatag niya nimong tanan ako. Dili ka magkuha og para imo. Mga ilaw niya kung nimo kung doon ako kinahanglan nun. Oh, nala sige, ikaw mahibaw. Ingna lang unya ako ha, kung mangayo ka. Ay, nakaluto na di ay ko. Pag-ilis na dito, ron mangaon na ta. Mao ba? Nausam na gyud ay si Carlo, no? Ha? Kaya nga no di ay siya we. Kay nahikbaw kabayaan na sa una, no? Mamas, boy, kayo na. Murag, wa maghuna-huna og paningkamot sa kinabuhi ba? Permi lang nagsalig sa inahan. Pero karon, nakat-o na gyud sa pagpanarbaho. Unya, mo intrigar pa gyud sa ihang kita diha nimo. Oh, syempre lang, oy, dapat lang. May anak na good me. Mao nang ayaw gyud nagbuhi si Carlo Sheng. Higti na gyud nasliog day. Uy, mamatay. Bitaw, uy. Happy na kay ko para nimo, friend. Kay nagtuo magkukong magmahay ka uban ni Carlo, uy. Ha? Ay, Oh, may problema ka? nasakit si mama. Di bang ko kataliko di mama, God? Kaysa ulitaw pa ba ko sa una? Huwag ko pasagdian ng mama. Oh,
Tagaan sad nato sa imong kita, oy. Pasensya ka na, Sing, ha? Nga bahinan ako si mama sa akong sweldo. Wala problema. Inahan ba yan na nimo? Inalangon niya ako kung pila atong ihatag ni mama. Salamat, Sing. Carlo, murag na apiki gyud taron sa budget ba? Nga manghatag pa ta ni mama nimo. Unsa ka, kun manarbaho na lang sad ko. Ha? Dili na paigo ang imong kita, oy. Og naapektahan na ang atong anak. Mao nga manarbaho na lang siguro ko, Cart. Pero ang atong problema, mao ang atong anak. Kung kinsay mo bantay, kung manarbaho na ko. Oh, ato na sa amo. Kaya naman ko igsoon nga uban-uban ni mama. Kunya si mama, medyo naulian na maggamay. Makatanaw-tanaw na siya sa atong anak. Makatabang og bantay-bantay. Kay nagmedikasyon na lang si mama. Sige. Ingna si mama nimo og ang imo igsuon nga adto na to ibilin sa inyo ang atong anak kunto ako sa trabaho. Unsa may problema sa Disney Princess, ha? Kalawang magpanghupaw, uy. Day, siya uy, si Carlo pa. Nga naman dis, Carlo. May lain? Uy, simba ko ka diha, uy. Mura man gud og dako kay kag problema diha, gud. Nga naman di, uy. Ay, dili naman siya mohatag na ko siyang sweldo siya, uy. Ha? Kang kinsa naman di niya ihatag ang iyang sweldo? Ha, Shing? Nabaghuan ko diyang nagtrabaho nako. Kay dili naman muhatag nako sa iyang sweldo ang akong kaipon. Mas maayo pa tong siya pa ang nanarbaho kay muhatag pa man. Nagtuo ko nga nagsalig siya kay may kita na sad ko. Nalagi ka muhatag nako sa imong sweldo. Oh, huh? Wala mo hatag pa man ko nga may sweldo ka naman. Ha? O gusto pa. Wa man nato pirmi ang bata. Tuwa man nilang mama. Mao nga, tuwa na ako ihatag nilang mama ang akong tanang sweldo. Kaya may magamit man ta dinhi. Kay doon ako kay sweldo. Ha? Aman dis yung inahan. Og tuwa sa ba inyong anak. Maong, okay ra siguro day, uy. Angay kang mabalaka kung tuwa pa dong sa laing babae ang iyang kwarta. Siyaw. Bisan ugwa pa ko niya pakasli. Asawa paghapon ko niya, no? Inahan ko sa iyang anak. Maong dapat lang. Arin ako iintriga niya ang tanan niyang kita. Og ako na lang unta ang mutunol sa iyang inahan para sa among anak. Ay, kana pa nga di nang kamahago. Diretso na siyang mama. Wadyo ko makasabot sa akong punto siya, wa ka makasabot. Kay gusto man sad gud unta nako ba nga makatigumi. Kay magkadako na unya ng among anak. Apan nun saan man ako nga pagkatigum ana. Kung tuwa lang niya ihurot og hatag ang tanan niyang sweldo ngadto sa iyang mama. Be. Mga pagkigsultihan ako sa Carlo eh. Kaya wa na gid ko makasabot sa iyang gibuhat. Ikaw good. Pero basta biya kikontrahan ka na siyang mama day. Ha? Natural. Naanad na gud ang iyang mama og dawat sa sweldo ni Carlo. Di ka na mo alma kung di na siya ang tunulan ni Carlo sa sweldo. Siyawi.
Ano to, Carlo? Oh, yung cellphone ay, yung nabiyaan sa lamisitan ng ka-open ang Facebook. Oh, mag-CR pa tingali to siya. Oh, akong tanahon ang iyang messenger. Usa? Gilabtan ni mo nga akong cellphone? May katungod ko, kay kaipon ko nimo, ug may anak ta. Maudi ay no? Ngawa ka na lang gyud mo tampo sa mga gastuhan dinis bahay, kay hangtod ang utang sa imong mama, ikaw man di ay nagbayad. Kay lumay pamilya na ta. Nganong mas dako pa man hinuon ang imong gasto sa inyo kaysa dinis ato? Mas gipalabi pa man hinuon nimo ang imong inahan? Natural. Inahan ko na. Ug ayaw pagbuoton sa una ko paggasto ang akong kwarta, kay dili pati ka asawa. Carlo! Nakigbuwag yun ko ni Carlo. Og ni anak ko ang among anak. Dili pagari unta nila ihatag ang bata kay mo'y gusto gyud nila nga adto nila ang tanang sweldo sa akong kanhing kaipon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili mi kasado sa akong kanhing kaipon apan may anak mi. Wa ba day ko'y katungod nga makakupot sa iyang kinitaan? Ikaduhang pangutana, kinahanan pa ba day mi nga mosuporta sa iyang inahan nga may kaugalingon naman unta ming pamilya? Ikatulong pangutana, daghan silang man nagsuon sa kanhi kong kaipon. Apan, ang akong kaipon raman ang pirming pangayuan sa iyang mama. Husto pa bagod na? Ikaupat o katapusang pangutana, nakigbuwag na lang ko sa akong kanhing kaipon. Apan kung mangayo ko niyang sustento para sa among anak, iyan naman hinuon kong singhagan. Kay dili na kuno siya muhatag, kay gikuha ko nila ang among anak. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sheng. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Mga medical problema, of course, Dr. Rene Obra ang mutubagan ninyong mga pangutana. So, unsa na inyong gihuwat ay mo pagdugay, ay mo kauwaw, ay mo kaikog na atay suwat, na atay problema tanan guys. Uy, wag yoy exempted, may pang final exam exempted, na uban exempted, pero kaning mga problema sa kinabuhi. Huy, di ko mutuo nga na ay tao aning kalibutan ang moingon nga wa gyud siya'y problema. Naagyud na, apil man gud na sa ato ang kinabuhi. And that is how we appreciate our life, our blessings, and the people around us. That will also test ang ato ang faith ug ato ang kaugalingon kung unsaon nato paghandle kaning mga problema. Sama aning ato ang programa na ami andam maminaw ug muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. So ay mo pagduha-duha. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. I-make sure lang palihog nga kompleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema para mas klaro, mas sakto ang inyong amo ang mahatag nga tambag ug makibaw pud mig taga-asa mo ug asa naabot mo ang golden voice si Dr. Obra, no? Guys, thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you sa mga mag-like, mag-greet didto, mabasa gyud na nako inyo mga greetings. Salamat gid kayo nga tanan. Hangyo lang ko nga kanang mga message requests ninyo, labaw na akong mga pangutana na siya, adto gyud na ninyo ipadala ha sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Taga Davao City, ang ato ang letter sender, tagoon nato sa pangalan nga si Sheng. Sheng, hinaut unta nga ikaw, imuhang pamilya, imuhang silingan ug tanang mga tao dinha sa Davao City are all safe. Attorney Jik Europa, Antoinette Adle, those are my friends in Davao. Hello, kumusta mong tanan dinha sa Davao City? Sarwi ako gipanganak ha. Munang pagkakita nako atong San Pedro Hospital paglinog ganaan ng gawas tanan ko diha man ko na tawo. Pero I hope you continue to
will be safe, no? And we're glad nga dili paras diri sa amo ang daghan kaayo tag casualties, mga nasawi, at least kamo we're blessed, no? We still count our blessings sa aning mga panahon na. And hinaot unta nga kita, mo na gid ni, no? Dili na gid ni kanang we will not experience this, no? Palayo lang sa yuta. And we keep on praying always. So kumusta mong tanan din ha sa Davao City, no? Kani si Sheng, 26 years old, single mom, nani siya ka-live-in before nga may lang sugod hatag karon ambot hain. So una niyang pangutana kay nagbulag man ni siya katunga niya yang kaipon katus Carlo, no? Unya at least na niya ang bata already. Mo ni mga pangutana niya. Dili sila kasado sa yang kaipon na sila'y anak. Wala ba di kuno siya katungod nga mukupot sa iyahang kinitaan nganong wa man siya nganong wa man kay katungod nga imo man na. With all the more reason nga ikaw ra gyud ang naikatungod ana nganuman. Di man na konjugal, di man na imuha ra na kay di man mo minyo. You are not bound by the laws of marriage wherein what's yours is ours, what's mine is ours. No, dili man na ingon ana day. So was naag gyud kay katungod more than anyone. Sa imong mga kabtangan, whatever you buy ug whatever you earn is yours. Maski ang bata imo manggani, imo pa bang mga butang ug mga kinita or kita, no? Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba di ay ming musuporta sa iyahang inahan nga may kaugalingon naman unta ming pamilya? Well, the answer is really no, legally speaking. Pero sa ato ang pagka-Pilipino gyud pod, no? Ambot og ngano ni, di man ni parehas gud gawas nga. Ini ka 16, 17, 18, hala pwede nang mubukod, makatrabaho, wa nay obligasyon, malimot na pud ginikanan. Kita diri kay tungod ni sa atong mga culture ba ug values as a Filipino family nga extended gud ang ato ang paghatag og tabang ug ayuda ngadto sa ato ang ginikanan, most especially igog paglantaw sa ato ang pagpasalamat, no, nga sa pagkangan nga ginikanan sila og kaning prinsipyo nato nga pagbaws, no? Di na dautan. Ako alang pod nga mabalansi pod both on the part of the mother or the parents and the part of the child nga kitang ginikanan, kamong ginikanan, di man ko ginikanan, single man di ay ko. Ay, so ang mga ginikanan pod unta makasabot nga while you know, maayo pod mas maayo kung pananglitan ang atong anak mo padayon og gam og tabang nato, sabton pod unta nato nga nagbukod og naghimo na pog ilahang kaugalingong pamilya nga na pod sila kanya-kanyang obligasyon. Kay wa man gyud na gud unta sa balaod nga dapat mugam pata sa atong ginikanan. Pero naana sa ato ang morals ug values as a Filipino and even as a Catholic. Kay honor thy father and mother baya gihapon, guys, di ba? So dili lang yun. Ato lang ginahon. But on the part pod of our children, mumutanaw pod gihapon tag utang kabubuton sa atong ginikanan and look after them. But we have to balance it and temper it sa ato pong obligasyon o responsibilidad sa pamilyang gitukod o gibuo pod nato. No, whether officially na minyo mo or na semblance kay ang kaning pagpuyo nato, huwag naman lang pod nigpirmas marriage certificate, no? So but more or less the obligations are the same, no, as that kung minyo ta. Ikaduhang pangutana, kinahanglan pa ba di ay ming musuporta sa iyang inahan nga may kaugalingon naman unta ming adiliday? Ikatulong pangutana, daghan silang managsuon sa kanhi kong kaipon. Apan, ang akong kaipon raman ang pirming pangayuan sa ilang mama husto bagod na naagi uban pabor, no, nga kanang adto gyud mamaray ang ginikanan nakasabot gyud kaayo ta ana. Pero pwede man gud nimo masturyaan Sheng, no, sa imuhang kaipon kang Carlo nga si Carlo pwede pod siya moingon sa mga igsuon nga hoy tinatabangi ko bi kanang rescueha sa kog kadiyot ani nga ang kaning tambal ni mama para karong kinsinas kamusa, or ang kaning mga panggrocery ni mama pwede bag ikaw na ani ang suga ikay ang kunani katong usa ka igsuon ang kaning manag-ana ba kay para dili pod bugat ni Carlo ug sa iya pong ubang igsuon. Pwede ra gud na nila masturyahan. Hopefully kung imo masturyahan sad si Carlo og tarong to do that. Ikaupat og katapusang pangutana, nakigbuwag na lang ko sa akong kanhi kaipon apan kung mangayo ko niya og sustento para sa among anak, iya namang kong singhagan agay kay dili kuno siya muhatag kay gikuha na kuno nila ang ilang anak gipalayo, no? Unsa may akong buhaton, di man ka pwedeng maninghag masuko oy kay kung gabuwag mo di mo minyo, ikaw ang naay katungod sa kustodiya sa bata. And ang paghatag niyag suporta wa man na nagdepende kung naa ba niyang bata or kung nag-ipon ba mo or wa, no? So kinahanglan gyud nga need gyud, no, nga balansihon nato ang kaning inyuhang sitwasyon ug kanang pag-support niya sa katong bata ninyo kay dili man pwede nga pasagdan lang ka kay need man na nimo suportahan pod ang bata pagpadako, and it's not dependent on whether
nagpuyo mo or wa, and then the custody is yours. But the right to support the child will always be there, attached sa ginikanan. Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.